Ria. Ikaw lang unay adto sa eskwelahan, ha? Una lang dito. Ha? Nga naman, ma. Si Dodong Rexfeld di ay, dili siya mo eskwela? Ay, kailantan manggod ang imong manghod, day. Sakit ko no iyang o. Ay, moapastra ko kay akong ipananghit siyang maestra nga mo absent lang una siya. Ma, sakit kaya akong mo. Kakadit lang anak, ha? Mo palit pa ko ron og tambal para nimo. Karexpel, may gali kay classmate lang yapon ta karon no. Ang grade 3 karon. Bitaw, nindot kay kayo kay classmate lang gyapon ta. May gali kay nagkapasar ka no. Bisag sige kag absent. Ay sige kag kasakit ko. Bitaw, salamat taon. Manggawas na lang ta din sa room. At ta maghuwat na ni mama sa gawas sa room. Ana. Ay, salamat in taon. Kaluoy sa Ginoo. Bisan sa kalisod sa atong kahimtang, nakaabot ra gyud in taon mo ani mga tuiga. Ay, ikaw dong Rexfield, mo grade 6 ka na. Bisag sige kag absent gumika na ang pagsigig sakit sa imong o. Og si ate ni Maria, nakahuman gyud taon sa high school. Hapan, walang in taon naka-eskwela sa kolehiyo. Pasagdi lang anak. Maning kamot rami si mama mo nga makapadayon ka sa kolehiyo. Pasagdi lang pa. Mo-apply lang ko og scholarship. Ay, pasensya na gyud mo mga anak. Saon nga pobre man in taon ka ay ta. Ay, ay, Oh, Rexfield? Dong, ngano ka? sakit ako mo, ma. Ay, Dong! Kining Dong, unda na lang ka sa pag-eskwela. Ipaway lang una ng imong gipati. ha? Ano gun kay ma? Grade 6 na inoon ko. Eh, sige lang, good. Magpa-enroll lang sa tagbalik, ha ba? Mo-absent na sad si Dodong Rexfeld, ma. Ay, wala giday. Di magid ko nun niya makaya. Gilanta naman sa ding imong manghod. Ang butoy ug naunsa ni siya, uy. Anong sige mo na siya kasakit, ma, uy? Madaot na gud na iyang pag-eskwela, ana. Maundang na sad na siya. Atong unang tuig, naundang siya sa grade 6. Unya karon ni eskwela og balik. Unya, magsige na sa jag absent. Saman maundang na sad na. Ambot lang lagi ining bata, uy. Ay, ako lang gani ning i-admit sa ospital. Pananghid ako ni siyang maestro. Unsa ma? Imo kong i-admit sa ospital. Maka-absent na sa kuwain ni. Maundang na sa kong eskwelahan ni. Dong, naundang na sad jud ka sa grade 6. Mga cute, Ria. Ano gun di kaayo? Pero saon man nga, nagsigim ko kasakit. Mauwa naman ko masulog balik sa eskwelahan. Ma, karong ablis klase ba? Magpa-enroll ko, ma. Gusto na kong tiwason ng grade 6 aron makagraduate na ko sa elementary. Ay, sige dong. Magpa-enroll na sa tagbalik. Oy, magpa-enroll na sa Rexfeld? Oh, ma'am. Kuan man good, ma'am. Gusto man gyud siya makahuman sa elementary, ma'am. Unya, kanus aman sa niya muundang. Nya moingon na sa kamisis nga, Ma'am, mo absent lang una si Rexfeld kay gilantan, sakit ang uho. Ay, di na ko mo dawat ang imong anak. Kay gahugaw-hugaw lang ni sa akong class record. Ma'am. Kalain ni ma'am, oy. Di naman ko niya dawaton. Kalain gud niya. Pwede ba gud ay na, ma? Gusto mo eskwela sa bata, unya dili nila dawaton? Gusto ko na siyang klasehas pagka-maestra. Oy, unsa ko na sila diha? Di na pwede, oy. Ireklamo ko hinuo na sila. Ayaw na lang. Samok na kaayo. Sige lang dong, Rexfield. Ato lang ta magpa-enroll sa lungsod. Ay, salamat. Kay na-enroll lagi taon ka dong Rexfeld. Mga cute, magka-eskwela na ikog balik sa grade 6.
Dong, nakagraduate yung kas elementary. Nya, mo high school na gyud ka. Mao gyud te. Excited kay ko nga ma-high school na. Hi, Rexfel. Ah, hi Leah Jen. Di na kay assignment? Oh, doon na. Ikaw? Di na nasad. Leah Jen. Doon na ang tako'y pangutanan nimo. Ang sabi na, Rexfel? Doon na kay uyab. Doon na. Kaya nga naman. Uy, nga nanangata naman ka. Ha? Wa lang. Ngutahan na lang ko. Sige, Rexfel ha. Mag-CR na ako mintras ang pamaabot si ma'am. Ngahay. Doon na siya uyab. Sayang nga, oy. Huwag na lang kumusultis kung gibati niya, oy. Useless man lang gyapon. Doon na naman siya uyab. Ay. Badi Rexfil, maayo gani kay classmate gyapon ta karon second year high school sa? Mao gyud bali Dionisio. Mayon ta og hangtod sa 4th year high school ta mag-classmate. Mag-classmate gyud gyapon ta. Salamat pa di. Niduaw gyud ka din sa amo. Ang kay taod naman ka nga wa mo eskwela. Nya, nibawa naman lang nako nga nasakit ka. Nya na-admit ka sa hospital. Mao lagi ba di? Ngan ay niyam gyud ko sa una pa. Magsige ka sakit. Unya, kumusta naman tong klase ba di? Daghan na kay kog na-miss nga leksyon no. Labi na gyud sa mga projects. Ay, ayaw sa nauna-una ba di oy. Pagpakaayo una, makabawi ra lagi ka inigbalik ni mugsud sa klase. Kana na kog batonon ay. Daghang project si mo unon. May gani kay nisugot na sila si ma'am og sir nga late lang kumupas. Si Leah Jen, mura na siya naghilak. Nga naman ka na siya. Akong doon. Unsa may problema nimo, Leah Jen? Nagbuwag mi sa kong uyab, Rexfel. Magsiki naman lang kung may og-away. Ha? Nagbuwag na mo? Okay na ka, Leah? Nagka-move on na ka sa nahitabo nimo sa imong uyab? Okay naman, Rexfel. Okay na ko. Dili ba nanguta naman ka na ko sa una? Kung doon na ba ko'y uyab? Nga gani nga nanguta na ka ato na ko? Ang tinuod, mong nangutanan ko mo ato kay nunam ko ko'y pagbati nimo. Nakagusto ko nimo. Ha? Mao pa? Okay, nakasulti na may sakit ta eh. Wala siya pagbati na ko. Pait mo sa dining kita rin doon ay pagbati no. Unyang imong gimahal, wala din makagusto ni mo. Sakit ta de eh. Sige na lang. O-focus na lang ko sa kong pagtuon. Hi, Leah Jen. Mayo kay classmate lang gyapon ta karong 4th year. Mao lagi. At least kita lang gihapong barkadaha ba? Excuse sir, Rexfel ha? Ayon sa akong ubang friends. Paita. Sakit-sakit las dugan. Makita na sana ko siya kadadlaw. Di na ko ikalimod. Nagyapon ko'y pagbati niya. Pero kaya na rin ako. Makalimtan ko na siya. Tagita sa patunalan ay. Ha? Hasta ko sakit kayo. Bibigyan, dali be. Hikapunta ka. Uy! Kainit gud ni mo, nak. Nagkilantan man ka dong.
Ay lang unag eskwela rong adlaw, ha? Sakit kay ma. Uy, gitakigan man ka, uy. Nagkurog man ka. Ano ma? Sakit kay ako tutulan. Danote ka sa doktor. Lain na sa kong tingog ma, oy. Sakit sa kay isulti akong tutulan. Dugaya ko na ayuan ng Rexville, ma. Paos na raban na siyang absent. Hapit na mag 3 months. Kaapas pa ka na siya sa ilang klase. Nilabay na raban na ilang exam. Mo na'y problema karon. Aw hangyoon ako ang ihang mga maestra. O madaghangyo, aw maayo kayo. Kunyag di madaghang yo. Aw makaundang na sa disiyag eskwela. Ano bang masakit yung masag-ayo ni siya, maoy? Di na lang siguro kung balik ang eskwela, oy. Mauaw naman ko. Mga 3 na kabuwan ang akong absent. Unsa? Ayaw, uy, badi. Balik lang eskwela, good. Wadara ginaghangyo si ma'am ug sir. Bitaw Rexville, balik lang. Tabangan ka na mo hangyo. Anugon kayong tuig eh. Mauaw na magkumbalik. O sa pasad, maikog kay ko lang ma'am ug sir. Dong Rexville, naay, ni Asi Dionisio. Doon ay gipahatag si Sir Blanco nimo. Badi, usa ba na, ha? Oh, badi. Nagpadaog letter si Sir Blanco. Pabalik ko lang kuno ka og eskwela, bahalag tulo na kabuhan mo absent ba. Tagan na kuno ka og special exam. Ha? Rimas na ko na siyang absent. Dainan na ba di, oy? Pwede day na? Ako rin ilang gilibak. Pasag di na sila ba di eh. Ay, paminawa. Magbuot day sila. Nga sila ma'am ug sir may nagbuot nga pabalikon ka. Ang importante ba di Rexville? Nga makahuman ka gyud sa high school. Kay nugon kayo. Salamat kasi mo suporta, badi. Salamat, ha? Mga mga galang kaagin Rexville, uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagalahan may bukas pa. Ang kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo na ingreding Vertorazo o gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinapuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba ka ipada sa bagong email address sa remendramadat@handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.